Man akalain na di ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay kakilala. Uy, paita ni mga danghagan ni kung uyab ako. Hoy! Danghaga sad nimo ay. Hinahinay sa mo eh. Wa kita ana kadako ana. Sama sa imong kadako. Dito. Inyo sa kong tarong. Ka, oy. Sakit sa kong dugan ay. Sige lang, sakit sa kong dugan kay duha man sa mo. Okay ra na hilotong. Oh, niya basta ka na maglambing-lambing itong maayo ba? Let's go. Sakit. Ako sa sayawan siya. Sa mo. Ah, tanawa among dance mo. Ay lang kana iyo kay ika. Hindi ko wala ini. Ah, mo Dili dance sa balay mo. ana duman na siya. Sige, kamay na, kamay na. Di ko naman akalain na Yes. ay aking makilala. Yes. Unsam na nimo. Sakit sa kong lubot labo. Ya kakuan sa nimo oy. Tulog Dili. dili nun ay. Dili ko gasawa ni niya kay pwede mo gata. Tanga ang uyab oy. Di ka na sabi. Tanawa mo mo. So tanawa mo mo. Dito pa na siya sa kahoy no. Ato ato baka to ana to. Eh, ato. Ay, manahan na. Ana ya. Ya, mo ana ka ana. Ah, sige. Ya. Di ko naman akalain na at di ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay aking makilala. Ay, inyo man kung puno ko. Unsa naman ka boy? Oy, kapalpak ba nimo? Tawa na siya boy. Boy palpak kay palpak ni siya tagadlaw. Sakit kayo. Unsa man Wala taon ni mo? makauyab ta ginaani itanga. Kasi tanga ba ka mo may tanga kay. Ganina dito natuwad ka. Kami ya. Kaya asa Ning sugot na gani mi nga duha mi nimo gilumpong. Nga ikaw purti pa nimo pagkatangaa. Danghag pa kay ka. Si tanghag ba oy? Kamo may tanga kay. Gipapilit ninyo sa kahoy. Ah, grabe sa kahoy. Wa kita sa kahoy na pwede dako sa kahoy sama sa mga dako sa munawas. Wa kita to. Nya, kita magsayaw ta, di ba? Dugay ra ta nagipraktisan. Di sa kunin mo sawon. Ususo lang ko pagsaw in taon nimo Ka. oy. Bahala na Kayo mo. na pagsaw nimo pwede nimo bugata pila ka ka kilos Saba mo, saba mo, be. Usa man nimo. Sakot man ko eh. Buwag na lang ka taboy oy. Kamon lang siguro liyo sa Ay, di na ako ay bahala sa bubiyaan mo kay. Mamatay ko sa iyo ninyo. Tanaw ikaw na Sakit sa pagkain. Bahala ka diya. Bahala mo. Eh. Mamatay ko sa iyo ninyo.